Guys, sinawa guys, akong iyon. Ako iyon ha. Ang lies awa. Ang suga guys, kara siya ba? Mukurap-kurap. Naan ah. La. La. Ay, gawas. Gawas do. Gawas do. Gawas do. Hello guys. Hey guys. Sure. Sa karon dahil guys is namiss ta karon din. Happy Fiesta Barangay Bulilis. So daghang magpiesta rong adlaw. Grabe. So karon is padung ta sila kakuan. Kung aha ta dadon sa Ginoo nga ibutang, di ba? So karon is padung na ta sa bahay Tigbalay. So I hope makakaunta. Babagat adto din siya naramong bayan na guys. Karon is guba na siya tungod sa bagyong Udet. Na guys, kani guys, amo dyan yung basakan sa una guys. Kaya na, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, iyam. Amo dyan yung basak din guys. Karon sa to si tungod sa kanaging pamilyado ta. So, itong ginikanan, so managi prinda, nalukat, manang nabawi. So, puhon, tagag-blessing sa Ginoo. Atong bawi unis siya ngayuta. Meanwhile, gusto kayo magpatalo. Nagawa naman siya. A few moments later. Hello guys. Hey guys, Ari burnout is amo anja. Burnout diri ha? Wa aw man gi-open diri. Ang gi-open sa TV. Wa man isigag ka ng kusina. Ang i-on sa kanang kuan. Di, solar ra man ni. Solar ra man awang gi. Ang i-on ng TV. Wa gyud. Agplangka, naka-on magplangka. Na. Naka-on nagplangka. Nja, burnout diri. Solar na siya guys. Nya sa among silingan guys, na siga. O kabaw. To USA mega connect. Burnout tag-amo USA among connect. Bisa mag-charge ka lang, wag ba? Ha? Wako kabaw, anong brand out. Adto sigas ilaha. Nagsigalag ilaha niya. Sana naiguba diri? Ano man ni? Solar ra magud ni siya guys. Adto guys, pareha ra magkunog connection ni siya. Solar ra man na siya guys. Diri, naka-on naman po diri ag langka. Unya, wa lagi ano di ay. Nagbata na tug nagbata. Ano man ni si Jaha? Hindi, nagisaksak re. Wala man. Wala naka lights ang TV. Ug isaksak mo kuno siya guys, siga ning TV ari adapit ka button, color red. Jawa man siya. What's wrong of this? Anong problema dito? Please, buhiko, nasan ka na? Asan na siya connect? Same ramang good. Same ra siya connection dito. Sa silingan nagila ato nagsiga guys. Diri guys, wa man diri guys. So mag-pray pud ta pud taga Bohol kay na ibagyo na ugma mo sod. We pray. Nico, Abijoy. Oh, Diyos ko Lord, unta di na kusog kaayo guys yung bagyo kay ang si Odette Diyos ko maka-remember jud ko sa una guys. Oh my God. Ang atong kurente ngano man na siya. Nawa jud guys. Burn out jud dari. O kabaho sa problema ana kay para sa connection niya. Ngit-ngit man dari. Ano ni? Na bagyo. So man guys katong panghitabo sa bagyong Odette.
CR man siya dako na guys guys ato taman, and then pag bagyong Odette gihugmak siya so muna natong CR karon. Gihugmak jud siya, mga scene laman jud. Na. Abala ka na pa biun gabi ini. A few moments later. So guys, niingon ang akong silingan guys, ang kani daw button nga naon. Kaya gila ko ni agi guys, agilang nga ni ko no. Yan ang giangan nga na ni okay ra siya. Sumadlo ko sa button sa ni guys oy. Isa ra ba tong kinabuhi? Naman ni siya. Di man. On. What siya guys? Naman ni siya. Atong taon-taoran ni siya guys, atong si off. I-off sa ato si sound siya. Atong taon-taoran na on. Bising musiga na siya. Later. Guys, sinawa guys, akong i-on. Ako i-on ha. Ang lights awa. Ang suga guys, kara siya ba? Mukurap-kurap. Na. La. Uy, gawas. Gawas do. Gawas do. Gawas do. Later. Gulbaan sa kagtaman kanina. Agsado, baka napiado. Bigay ka, pag unsap lang ka kay, of course, safety first jud punta, dagan jud punta. And then, pagkuan, nagkilap-kilap pa nagsuga, and then, aga nang iyang plangka is, magpiti-piti, sobrang nang gawas tanan. Gulbaan sa kagtaman kasi, basi mabutuon sa ba, so isa rabi atong life. Manangit-ngit mi diri guys. Basi ni, adodo man unsa niya mong plangka diri basig ipa-check gyud ni kuya di nag-abot ni diri kay naina man siya sounds madlok mangkog sa buto sa diri ba. Agang kinabuhi murag ning saka, Diyos ko. Na guys, among gamit kanina lamang solar. Nadlok so ganina guys. I don't know ano ni siya sa guba dani Ano ni problema na lagi attitude guys for me ha. Murag na ay something nga attitude nga nakasod din ning plangka. Mapiti-piti magud siya. Nani attitude na alagi. Attitude jud ay guys na nagag attitude. Kinadaghan nag attitude mo ni source. Mo di ay nagngani siya nag kurap-kurap basin ma-okay ra ni siya guys sunod-sunod days. Naglinya. Diyos ko ng attitude. Tuan guys, ato ning kwaon ni mga attitude diri kay nas ilam jud siya na nisudot siya sa ilaw. Kani jud di dahilan. La. Naalagi na daghang ng puyo. Mo di ay sinisig kurap-kurap. Niluan. Tungudanin ko. So, nara. Tino na ba? Utito jud ay guys nang gawas sila tanan. Di ka mo jud. Ni attitude kana ang gawas. Meanwhile, Lagi ni mo ukang. Ikon ko na magudtong mama ko no, balog. Kaya na to na on off, nadugay na kung ina na anak kay nakuan ra. Nagtutod na kaso daghan. Nana po yung tito. Lang Robert ma. Oo, di ka dugay. Silang tiyo. Halang kang Tiyo gaso. sila. Alo? Hello, sana po. Maabis po na nila. Gusto kaya lagod po nila. Diyan na kamadep. Magkuang besuga. Hindi ang mga bata. Oh my God Mga bata. Kami. Di anak na sila katirin. Sila katirin anak ra. A
A few moments later. Thank you guys. Ayan, may ilaw na tayo. Na okay na yung ano guys. Okay na jud kadyo guys ang plangka. Likuan gi, ayon ni Kuya ganina. So, salamat kayo guys. So, na tayo lights. Yes. Okay na atong lights. May lights na tayo kasi guys, ako ra sa dinis balay ya. Kusog na ang uwan kay namista ang mga person dito sa laing lugar. So mo nang ako ra usa diri. So usay buhaton basta ikat na lang usa sa balay. Diba? O ikaw ra yung mag-isa sa balay guys. O ikaw ra usa sa balay. Usay mo buhaton. Diba? Kusog na kay uwan guys. So sobrang lakas ng ulan kasi may bagyo nga. Ayan. May ilaw na tayo. So I'm so excited kasi may ilaw na tayo ngayon. Ayan. Magtatagalog tayo. So kung tatagalog tayo guys, ano ang gagawin mo kapag ikaw lang ang isa ikaw lang ang nasa bahay, ikaw lang yung mag-isa, so ano ang gagawin mo? Diba? And then malakas talaga yung ulan guys. Ayan, yun tayo magkaririnigan. Ayan, namulakas na. Kapagkita ko sa labas guys, sobrang lakas ng ulan. Yan, sobrang lakas na guys. So see you guys for the next vlog. Bye bye. Take care always, Bohol. Pray guys, nga unta di siya makusog. Naron ra ba? One ra walay hangin nga sagol. So thank you so much. Bye bye. And don't forget to like, subscribe, and share to my YouTube channel.